Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Paghandom sa pagpadayon sa malamig nga amihan nga panahon sa sunod sa mga semana. In local news, ang supply sa tubig sa Oro ana sa peligro tungod sa hidrokahangay tali sa Podi o Pobi. Si Balaba nagpamatuod sa iyang kahandaan sa pakig-alayon kay Judith bisan sa ilang nagunang kasamok. Ang duha ka atleta sa Oro, si Tan og Paragamak, nakakuha og wala damha nga 1 out of 2 nga kalambuan sa PNG Archery for the National. Ang Surigao del Sur nag-agi og lindol nga may magnitude nga 5.7. Nagsigang sunog sa usa ka residential sa lugar sa Alabang. An international, ang mga Pilipino, American ug kauban nag-file og kaso batok sa usa ka ospital sa California alang sa aligadong di makatarunganong pagpahilakip. Entertainment. Ang duha ka semana sa pira-pirasong paraiso maglambigit sa mga artista sa programa. Si Ariana Grande magsugod sa iyang bagong album nga International Sunshine sa Marso 8. Sports. Si Samboy Lim palambuon sa PSA Awards. Si Gross Close nagdumala sa kahimtang nga magsimbolo sa Pilipinas sa Winter Youth Olympic Games. International feature. Ang prinsesa sa Wales ana sa ospital human sa surgery sumala sa palasyo. National feature. Chinese New Year 2024. Unsaon pagkuha og swerte sa gugma sa tuig sa Dragon. Trivia. May underground nga syudad sa Turkey nga gihatag og puloy-anan sa 20,000 ka mga residente. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ako ang inyong alagad sa balita, Tina Gallego. Weather forecast. Paghandom sa pagpadayon sa malamig nga amihan nga panahon sa sunod nga mga semana. Ang pagpadayon sa Northeast Monsoon o amihan serve sa Pilipinas misangkop sa pagtalas sa ubos nga temperatura karong panahon sa amihan. Sumala sa tawo sa Pag-asa Stations, ang state climatologist nga si Joey Figuracion niingon ni atong Lunes nga samtang ang kasamtangang pagdagsang amiha o pagdagsang mahimong muhinay sa dako sa duha ka adlaw. Ang state climatologist nga si Joey Figuracion niingon ni atong Lunes nga samtang ang kasamtangang pagdagsang mahimong muhinay sa duha ka adlaw. Laing pagdagsang ang gipaabot sa umaabot nga semana nga makapalugway sa bugnaw nga temperatura. Ang La Trinidad, Benguet nitala sa kinaubsang temperatura hangtod karon sa 12.1 Celsius centidegree ni atong iniron si samtang ang Metro Manila niabot sa kinaubsan sa 20.2 Celsius centidegree ni atong Enero 14. Pipila sa mag-uma sa utanon sa Atok, Benguet nakasinati og kabugnaw tungod sa kabugnaw sa surge. Gipasabot ni Figuracion nga ang pagkadaiyang climate factors apil na ang nagkahuyang nga polar vortex sa panahon sa El Nino nakatampo sa mga cold surge nga masinati sa nasod nga sumala sa Arctic blast sa Estados Unidos. For the local news,
Ang supply sa tubig sa Oro ana sa peligro tungod sa hidro kang hangay tali sa Cody o Kobe. Ang Cagayan de Oro Water District mipasalig sa mga konsuminador alang sa mga pagpaningkamot aron mapugngan ang posibleng paghunong sa supply sa tubig sa Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated o Kobe. Gikonsidera sa Kobe ang pagpahunong sa supply sa tubig sa Cody tungod sa outstanding payables nga mokabat sa 437,057,000 to 627 pesos 0.52 centavos. Sukad ni atong Disyembre 13, 2023. Si General Manager Engineer ipasalig ni Antonio Yang ang mga negosasyon sa Kobe aron malikayan ang mga pagpabalda sa supply. Nga nag-ingon nga ang mga pagpalit sa emerhensya nga tubig mahimong ikonsiderar kung kinahanglan apan nagpahayag sa pagsalig sa pagsulbad sa panaglalis sa pagbayad pinaagi sa mga diskusyon. Ang posibilidad sa water rationing o public faucet installation sa mga apektadong lugar apil ang Upper Carmen, Bayabas, Bunbon, Kauswagan, Bulwa ug Patag giila niyang sa higayon nga mahunong ang mga supply. Si Balaba nagpamatuod sa iyang kahandaon sa pakig-alayon ni Judith bisan sa ilang panag-unang kasamok. Bisan pa sa ilang panagsumpaki niadto sa pulong bahin sa pagpanghatag sa COVID-19 cash aid sa Cagayan de Oro City, si Consular Joylyn o Konsihal Joylyn Mercedes Girly Balaba ipahayag sa iyang kaandam nga makig-alayon kang Konsihal James Judith II. Nihisgutan ni Balaba nga kung madawat si Judith sa majority administration block, iyang gipasalig si Major Orlando Clarix Uy makatrabaho siya sa diplomatiko o civil sa bisan kinsa nga moapil kanila. Sa pag-ila sa ilang kainit nga magbinayloay, gipasiugdan ni Balaba nga gigamit ni Judith ang isyu sa tabang sa COVID-19 alang sa politikanhong ganansya sa panahon sa iyang kampanya sa eleksyon sa 2022. Bisan pa sa mga kalainan, gipasiugdan ni Balaba ang kamahinungdanon sa pagtinabangay alang sa kaayuhan sa syudad o gikasaway ni Judith sa pagbutyag sa mga kahibalan sa komite sa media nga wala mahatag kopya sa kadaghan sa bloke. Sa duha ka atleta sa Oro, si Tan og Paragamak nakakuha og wala dama sa 1 out of 2 nga kalambuan sa PNG Archery. Ang Cagayan de Oro adunay maayong kaugmaon sa archery nga gipakita sa duha ka lokal nga mga atleta nga nakabot ang wala damhang 1 out of 2 nga pagkahuman sa 2023 Philippine National Games nga gipahigayon ni atong Disyembre 21 sa Rizal Memorial Basketball Stadium sa Manila. Si Kenneth Tan nga nagrepresentar sa Barangay 13 nakakuha sa bulawan nga medalya nga adunay 581 ka puntos sa Bebo sa male open qualifying round. Samtang ang iyang kauban nga archer nga si Dem Paragamak nakakuha sa pilak sa score nga 565. Kung among baligyan namo is more on smartphones or laptop, apoy mga gaming laptop or mga monitor, printer, or speaker or mga
etc. Mga tablets dayon. Ang brand ng mga baligya is kasagaragid mga pangid siya, mga kani iPhone o kani iPhone or og mga Android dayon si Xiaomi, Poco, iPhone na kani siya si iPhone 11 mura gid ang the cheapest na kani siya. May halino nila sa mga pangmasa gid sa mga na to, mga kababayan na to is iPhone 11. Yung price is 28,400 ni siya. So barato rin siya lower than SRP, 128 GB yung storage ko dani. 4 GB RAM ni siya. So sa mga 4 GB ni halos sa mga iPhone kusog-kusog na pud ni siya. Kanay sa halin halinon kuan gud siya dili siya ingon nga only one brand lang ang pinahalinon siguro kaning kuan gud kani si Infinix, Tecno, kani silang duha may mga top mo ni mga top na to kaning duha si Infinix ug si Tecno. Then for sa kuan dayon for more on camera si Realme, si Xiaomi. Then sa pinaka-top nato sa kuan nato sa for overall gaming kani si Poco. Munang kuan na sa mga overall gaming gud sila. Atong available nato is naatay HP, Asus o Lenovo mo mga tulungan niabot sa mga brand namo sa laptop. Dili tanan nga medyo kuan mo siya. Ang kuan gid kasagara sa mga kuan gid ang kuan nila is Acer or Lenovo. So si Lenovo is more gid siya ang kuan gid kanang high spec gid siya nga lower price gid siya. Pero ang kasagara gid sa mga more on quality pud sa magipangita pud sa mga pang college or kuan is Acer. Si Acer gid ang well known gid na siya nga brand gid si Acer. Affordable pud si Acer pud. Si Bimbo nga barbak natay kung sa specs nato siya natay specs nga sa Intel natay Core i3, Core i5 nya. Kung sa AMD pod natay Athlon natay 18 gyapon pinakaubos. Sunod Athlon ay din ang Ryzen 3 mo siya Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7 nasad sa Intel nasad tay i7 natay kining border nga available Gigabyte o BioStar natay MSI, ASRock. Sa atong graphics card napunta kuan kining 4070 Ti, 4070 Ti o 4060 Ti. Ang price ani sir 61,000 ang 4070 Ti. 4060 Ti nasa 31,000 plus. Ang Galax nasa 13,000 ang katong iyang 1660. 8 gig na siya, 6 gig siya sir. Natay dire mga RAM available daghan, Panther ang available o Gramsta. Kung mag-apply si client og home credit, need na mo is one valid ID lang sir. Example, kung new client siya is one valid ID tapos 30% down payment. Kung reloaner ka sir, pwede na po na mo i-check imong account kasi na siya low down payment kasi pwede na siya 200 ini iyang item iyang account sir. Like siya na ang bahala kung sa ko yung item basta low down payment lang gid siya. New client is 30% down payment sir. Pero nami bago nga karon system generated nami sir ha. Sir, ang bago nga system if ever kung new client si customer need niya og source of income, mag-base yung credit sa yung source of income mo yung application nga ginhatag sa amo. Kaya mag-approve na sir, main Manila ang mag-approve na sir. Then sa kung depende ni client ang pilahon niya ka months bayaran sir. Napod kay terms nga 6 months, 9 months, 12 months, 15 months at 18 months. If ever makabayad si customer sa iyang first payment, butang na to 6 months yung term nga ginahatag, pwede ra niya i-advance og bayad, pwede siya manawag sa customer service para 4 months or 3 months na po siya low down payment sir. Automatic kasi ang siya sir kaning
good payer. Tawagan niya, first is tawagan niya si customer servicer nga inform siya nga iyang i-palipid o bayad. Kung relevant na mo sir is i-check ang account ni sir or ni ma'am, automatic na siya low down payment ang iyang i-down service and bundle yung paon. Pwede rin punta furniture, appliance, cellphone, gadgets, laptops, cosmetics, school supply, cellphones, mga sir, headset, pwede punta bundle, mga laptop, mga speaker, printer, monitor, keyboard. Kung wala kay cash sir, pwede rin punta utang. Need lang na mo, ID lang yun, 30% down payment, mama sir. Pakitaan lang si Home Credit. For the national news, ang Surigao del Sur nag-agi og lindol nga may magnitude nga 5.7. Kagabi usa ka linog nga adunay magnitude 5.7 ang miigo sa baybayon sa Surigao del Sur. Sumala sa taho sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang tectonic origin undersea tremor na hitabo 48 kilometros amihang sidlakan sa hinatuan sa hilawmon nga 10 kilometros. Intensity 5 natala sa Bislig, Surigao del Sur, samtang intensity 3 natala sa Kagwait. Giila sa Phoebox nga kini nga linog usa ka aftershock sa magnitude 7.4 nga linog ni atong Disyembre 2 tuig 2023 ug nakatala ug total nga 7,926 kada aftershock sukad niadto. Si Phoebox Director Teresito C. Bakulkol miingon nga ang ground settling magdugay tungod sa dakong kusog sa initial nga linog. Samtang gipaabot ang kadaot, wala nay gipaabot nga aftershocks. Nagsigang sunog usa ka residential sa lugar sa Alabang. Miulbong sunog sa residential area sa barangay Alabang, Muntinlupa City niadtong Miyerkules sa gabi. Sa initial nga impormasyon sa Bureau of Fire Protection o BFP, gikabana-banang 5 ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa dapit sa 7B Ilaya Street. Gikataho ang sunog mga alas 7:03 sa gabi ug niabot sa second alarm una na kontrolar mga alas 8:47 sa gabi. Sa video footage sa barangay, nakita ang mga residente nga mibakit og nagsalba sa ilang mga butang kay hinay-hinay nga gilamoy sa dakong sunog ang mga balay. Ang paspas nga nagkuyanap sa kalayo tungod sa gaanan nga construction material sa mga balay ug kusog nga hangin. Ang mga bombero nagatubang og mga hagit sa pagsulod sa lugar tungod sa hagipot nga luna niini. Padayon pa ang investigasyon sa maong residente o walay natalang naangol sa maong sunog. For the international news, ang mga Filipino, Amerikan ug kauban nag-file og kaso batok sa usa ka ospital sa California alang sa aligadong di makatarunganong pagpahilakip.
Sa usa ka Pilipino-American kabayon sa usa ka grupo sa siyam ka mga healthcare workers nga nagpasiugda og legal nga aksyon alang sa sayop nga pagtapos sa ilang amo sa ospital sa California. Si Arlene Nielsen sa iyang mga kauban nag-ingon nga ang ilang mga kabalaka bahin sa kawani ug dili maayo nga kahimtang sa pagtrabaho sa St. Francis Medical Center ug ang tag-iya niini ang Prime Healthcare nga wala tagda. Si Nelson nagihulagway nga usa ka delikado nga lisensyado nga bokasyonal nga nurse sa ospital sukad sa 2016 nag-angkon nga pagkahuman sa pag-angkon sa Prime Healthcare sa St. Francis ni atong 2020 ang mga prioridad na balhin sa ganansya kaysa kaluwasan sa pasyente. Ang mga trabahante nga gi-terminate mga adlaw sa wala pa ang Pasko, ami pahayag nga ang ilang mga hangyo alang sa dugang mga kawani kanunay gibalibaran nga misangpot sa dili makatarunganon nga pagpaboto. Samtang ang ospital nakiglalis nga ang mga pagtapos tungod sa mga paglapas sa palisiya, ang mga trabahante nagpadayon nga sila magpasiugda alang sa pag-atiman sa pasyente ug kaluwasan. And for the entertainment, ang duha ka semana sa Pira-Pirasong Paraiso maglambigit sa mga artista sa programa. Ang katapusang duha ka semana sa afternoon primetime show na Pira-Pirasong Paraiso magpakita sa talagsaong mga pagsundayag gikan sa mga lead actress niini. Lakip sila si Loisa Andaliao, Alexa Ilacad, Elise Huson ug Charlie Dizon. Ang mga membro sa cast nagpahayag sa pagpasalamat alang sa mahagiton apan magantihon nga kinaiya sa pasundayag nga nagduso sa ilang mga abilidad sa pag-arte sa bag-ong mga kahitasan. Ang seryosa ka co-production tali sa ABS-CBN ug TV5 sa direksyon ni Raymond Ocampo ug Roderick C. Lindayag. Nagpadayag sa usa ka makahahadlok nga asoy samtang ang managsuong paraiso nagatubang sa nagsingalot nga kapiligruhan gikan sa sindikato nga gipanguluhan ni Criselda o Rosana Roses ug sa iyang mga kaalyado. Nakadugang sa pagkasuspenso ang gipaabot nga panagkita sa ilang amahan nga si Daniel o Gardo Bersosa sa Pira-Pirasong Paraiso. Gipasalida sa pagkalain-laing plataporma Keep ang Kapamilya Channel, A to Z, TV5, Kapamilya Online, Live, I Want TFC o TFC. Si Ariana Grande musugod sa iyang bagong album nga Eternal Sunshine sa Marso 8. Kaniadtong Miyerkules, ang American pop sensation na si Ariana Grande naghatag dugang panabot sa iyang umaabot nga ikapitong studio album. Sa Instagram, gibutyag ni Grande nga ang album nga giuluhan og Eternal Sunshine gikatakda nga ipagawa sa Marso 8. Sa wala pa ibutyag kini nga mga detalye, gipaambit niya ang usa ka kinutlo gikan ni Alexander the Pope o gibuksan ang usa ka mga cover sa album. Ang nagpamatuod sa mga espekulasyon sa fan mahitungod sa iyang pagtabon sa iyang naong gamit ang iyang kamot ingon sa makita sa bag-o music video alang sa O nga adunay mga sample gikan sa Vogue ni Madonna. Ang bag-ong single nagdala og mensahe sa pagsulbad sa mga isyu o pagdumala sa mga negative sa social media. Ang pagbalik ni Grande sa musika gipahibalo ni atong Disyembre o kaniadtong 2023. Gitratar niya ang mga fans sa usa ka remix sa The Weeknd nga Die For You nga misaka sa taas nga chart sa Billboard Hot nga 100. Sports.
Si Samboy Lim malambuon sa PSA Award. Ang namatay nga basketball legend nga si Avelino Samboy Lim ug si Alan Kaydik gikatakdang pasidunggan karong Enero 29 sa San Miguel Corporation Philippine Sports Writers Association o SMC PSA Awards Night. Si Lim kinsa ni taliwan ni atong Disyembre 23 sa edad nga 61 makadawat dayon sa Lifetime Achievement Award. Ang maong kalihukan magpasidungog usab sa champion coaches nga sila si Dante Silverio, Joe Lipa ug Arturo Valenzuela, ang Gilas Pilipinas nga nagsaulog sa ilang makasaysayunon nga basketball gold sa 19 Asian Games sa Hangzhou, China ilhon sa President Award. Si Lim ug Kaydik kabahin sa 1985 Jones Cup og FIBA Asian Championship winning Northern Consolidated Cement Team adunay talagsaon nga karera sa PBA. Si Silverio na ila sa pag-coach sa unang duha ka kampyonato sa kasaysayan sa PBA uban sa Toyota ilon sa iyang mga kontribusyon. Si Lipa usa ka magtutudlo sa duha ka og kanhi sa coach sa UP nangulo sa national team ngadto sa Asiad Bronze ni atong 1986 og nakuha ang titulo sa UAAP sa UP na human sa 47 katuig. Si Valenzuela nga adunay mga nahimo sa pagtudlo nga mikabat sa hapit 4 ka dekada. Pasidunggan usab tungod sa iyang daghang kontribusyon. Si Grosclose nagdumala sa kahimtang nga magsimbolo sa Pilipinas Winter Youth Olympic Games. Ang Filipino-American speed skater na si Peter Grosclose nangandam na alang sa Winter Youth Olympic Games nga gikatakdang makigsangka sa 500 to 1,000 o 1,500 meters race sa mubo nga track. Giandam ni Olympian coach John Henry Kruger si Grosclose ni padayag sa iyang dungog o kahiman nga morepresentar sa Pilipinas o sa maong kalihukan. Ang Octon High School Grade 11 nga estudyante nagtumong sa usa ka mas dako nga yugto nga nagtinguha nga makaparepresentar sa nasod sa 2026 Milano Cartolina, Italy Winter Olympics. Si Grosclose usa ka tulo ka mga Pilipino nga represente sa Korean Games kauban sa si freestyle skier Laitas Amihan Rabi og cross-country skier Avery Balbanida. Para sa international feature, ang prinsesa sa Wales na nasa ospital human sa surgery sumara sa palasyo. London, gipahibalo sa Kensington Palace ni atong Miyerkules nga ang Princess of Wales Kate nakaagi sa malampuson nga operasyon sa tiyan o gikalauman nga magpabilin ang sa ospital sulod sa napulo hangtod 14 ka adlaw sa wala pa magpadayon sa iyang pagkaayo sa balay. Ang 42 anyos nga asawa ni Prince William manununod sa trono sa Britanya lagmit nga dili magpadayon katungdanan sa publiko hangtod pagkahuman sa Pasko sa pagkabanhaw. Base sa karon nga tambag sa medical, gipasiugda sa palasyo ang tinguha ni Kate alang sa pagkapribado bahin sa iyang medical nga impormasyon ug ang iyang tinguha nga mapadayon ang normal alang sa iyang mga anak. Ang mga pag-update sa iyang pag-uswag ihatag lamang kung adunay hinungdanon nga bag-ong kasayuran. Sa national feature, Chinese New Year 2024. Unsaon pagkuha og swerte sa gugma sa tuig sa Dragon. Ang eksperto sa feng shui nga si Hans Kua misugyot nga magsulob og pink nga underwear para sa mga single nga nangita og gugma ug pula nga mga underwear para sa mga magtiayon
aron mapalambo ang ilang relasyon sa umaabot. Bagong tuig sa China, ang pag-apil niini nga mga kolor sa mga unlan o mga hapin sa higdaanan makapauswag sa positibo nga kusog. Dugang pa, girekomendar ni Kuwa nga ibutang ang headboard sa mga amihang kasadlakan para sa swerte sa gugma o paggamit sa red carpet sa tunga aron maminusan ang mga kusog sa panagbanggi samtang pagduol sa tuig sa kahoy nga dragon. Nagtambag siya sa usa ka mas agresibo nga paagi sa mga oportunidad sa mga panalapi o pagdugang usa sa elemento sa tubig sa amihan alang sa swerte sa kabahandi. Gisugyot ang violet alang sa uswagan. Libya, may underground nga syudad sa Turkey nga gihatag og puloy-an sa 20,000 ka mga residente. Ang Dirinpuyo kanhi ilingobo usa ka karaan nga syudad sa ilalom sa yuta nga nahimutang sa ibabaw sa 85 meters ubos sa nahong sa yuta nga naglangkob sa 18 ka level sa tunnels. Nag-alagad sa lain-laing mga sibilisasyon lakip sa mga Phrygians, Persians o Byzantine nga mga Kristiyano. Kini gibiyaan sa 1920s nga mga Cappadocian nga Griego sa panahon sa gubat sa Greco-Turkish na diskubrihan ni atong 1963 sa usa ka lokal samtang nangita sa nangawala nga mga manok. Ang syudad adunay kapin sa 600 ka entrada nga makita sa pribadong mga balay. Nadiskubrihan sa mga o sa pagpangubkob sa usa ka komplikadong network sa mga Pinoy-anan, mga lugar nga tipiganan, mga kwadra, mga eskwelahan o mga wineries ug bisan usa ka pamilya. Ang eksaktong pitsa sa pagtukod sa dirikonyo gidibatihan nga adunay mga pakisayran nga makita sa anabasis ni Tinopon. Ug mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri sa usa ka gawas sa nasod padayon sa pagpaminaw ug paglantaw. Please subscribe, follow, like and share Pinoy Rab on YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rab News Channel, Cagayan de Oro. Ako nagahangyo sa pa na mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios. Ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigiw, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tula, kawin sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihingi, ang bituin at araw niya kailan pa may di magtitigil.